Hello guys, welcome to our vlog. So kapangita ba mo og mga tanom guys para sa inyong fish pan. So namin nakita sa Shopee. Kana yung kwan para sa fish pan nga tanom. Like pwede siya malunod. So nara siya guys. Tara. So klase ang among gipalit guys. Ni. So na siya ngalan din ni. Tara. So magpili lang mo sa ang porma. So kini siya tanan guys is worth 250. Sa kamahal. So karon amo ning pangitaan o karang kutanganan kay since nami fish pan. So dili na mo siya ikon direkta sa fish pan gyud. So magmix mi karon og yuta tapos balas. Ay na mo siya ibutang. So ipatubo sa na mo siya gamay, ay na mo siya i-transfer sa fish pan gyud. So dara among yuta guys, nga kini siya miksa na mo siya balas kay para dili ra sa kay mulubog ang fish pan. Dara mo balas guys. So na-mix na siya guys. Amo siya ibutang sa disposable nga baso. Tapos ibutang mo siya sa planggana. So muna yung ngalan guys. Isud ki basahon. Defoamis. Ngari yan porma guys. Muna siya kalabo. So muna siya ang Defoamis. Defoamis muna siya guys. 5 stems gyapon. So kining isa guys is wala siya ngalan. So wala mi kabalon siya nga ani pero muna yung dagway. Gamay ra kay siya guys. Yang ngalan kay FR Mini. Mo yung ngalan. Mini gid siya kay gamay man. Nalata man ni bay. Nalata siya guys. So kining AR Mini guys kay nalata siya. Ora nalata. Yung ngalan. So duha ra nga save. So muna siya ang Polycarpa. 5 stems. So muna siya guys ang Caphea. Caphea yung ngalan. So muna siya tanan Polycarpa, Caphea. Isa Pantanal AR Mini or FR Defoamis. Kini isa uling ngalan. So puno na muna siya og tubig. Ayan na mo sila ibutang. Nalimit ko video eh. Para siya. So mulutaw siya guys. Ano kung gibuhat, gibangagan na mo ni siya dari sa ubos. Para pagbutangan ni dili na siya maglutaw. So nara guys, ang ato ang aqua plant. So siguro after 1 week ayan ato siya ibutang sa fish pond. Manggaos na iyang roots or kanang manghawid na siya. So after pila ka days guys, mga 5 days, so muna ni ang dagway sa ato ang aqua plants. So nabuhay gid sila. Pero naay uban nga nalata, wala siya katubo. Nara. So daan na ni siya katong pag-abot, basa ayo ang yang tissue. Pero ang uban guys, nabuhay gid siya. So ato na ni siyang ibutang sa ato ang fish pan. So muna ni ang fish pan guys, wala gid siya nag-leak. Ibutan na ito ang aqua plants guys. So muna niya ito ang aqua plants guys. Na siya mga bato. Ato na niya siyang ibutang sa fish pond. So naiuban nga medyo nalaya nara. So dili sana ko siya ibutang. Tubo sana ko siya. So uban labong na kayo. To dili pa siya mulutaw. So dili ra. So nabutang na namo guys ang aqua plants pero dili pa siya makita kay lubog guys tanan. Pero unya makita ni siya unya basta mulugdang ng hugaw. Let's go.